Lalaking suspek sa pagpusil patay sa usa ka pulis dito sa lungsod sa Consolacion. Napusilan patay atol sa gipahigayong follow-up operation sa Joint Forces sa Kapulisan dito sa Upper La Huerta, Barangay Lahog, Cebu City. Samtang laing duha ka mga tao nga kakunsabo sa sospek nadakpan atol sa naasoy operasyon. Nasayran nga unang nagpahigayon og illegal drugs verification ang pulis dito sa Konsolasyon. Apan nakabantay ang sospek ug gipusil patay ang maong pulis. Ani ang report. Una nagpahigayon og verification process sa illegal nga druga si Police Staff Sergeant Kirby Clyde Alinsog uban ang usa ka asit dito sa Barangay Kasili. Kini human makadawat og taho mahitungod sa illegal nga kalihukan ni Rinaldo Idil alias Tata. Apan matud pa nakabantay si Idil nga pulis si Alinsog maong iya kini gipusil nga misangpot sa kamatayon sa pulis. Nung nakasense yung suspect na sila ay pulis, nakipagbuno ito sa ating pulis kasi may dalang baril ito. Tapos doon natamaan yung tropa natin. At after the incident, umalis siya. He fled to unknown direction. Kaya nagkaroon tayo ng hot pursuit operation. Gipahigayon ang Joint Force Operation sa kapulisan sa Lalawigan aron madakpan ang suspect. Nasayra nila gikan sa mga informant ug mismo sa kuha sa CCTV ang dapit nga giadtuan ni Idel. Dito na kini sa suok nga bahin sa sitio Tarcom, Upper La Huerta, Barangay Lahog sa Cebu City. Sa pag-abot pa lang sa mga otoridad sa dapit, giingong unang namusil ang suspect. Tungod kay armado og delikado ang suspect, nga una nang nakapatay og pulis, napugos ang mga tinugyanan sa balaod pagbalos nga misangpot sa kamatayon sa ilang target. Tapad sa lawas ni Idil ang mga armas niini nga kalibre 45 ug 38 pistola. Nausay mga drug paraphernalia. We receive information, sir, sa pagkuy-kuy nato, sir. Na-trace ginato ang lugar, exact location sa subject. Revelation sa tropa, yun nga, ni-engage yun ang suspect. Samtang nadakpan ang babae nga kauban ni Idil atol sa operasyon dito sa Konsolasyon ug ilang si Arian Gosela nga nakita usab sa CCTV. Nitugan siya nga si Tata o Idil ang nipusil sa pulis. Pagbuto-buto ni dagan ko kay nadlo ko. Buto-buto mo na itong namatay ang pulis? Kisa hindi pusil sa pulis? Kana siya. Kisa nga na ninyo? Tata naman ako nailhan na niya. Idil. Nasayran nga si Gusila maoy ni kontak sa laing nadakpan nga si Danilo Aguilar ang nagrescue kang Idil dito sa Konsolasyon o gidala sa La Huerta apan hugot kini gipanghimakak sa dinakpan. Wala ko'y kalibutan, sir. Naman sa error ito ako, sir, eh. Isa makabal-abal na ibe? Oo. Unya, ikay nasakyan aning Tata? Wala, dili. Siya, gisugo ko niya. During the incident na napatay si katong tropa nato, nasa kauban si Tatski, si Tata. Naputay si CCTV footage sana. And kaning babae na arrested na to karon. Samtang ipasabot ni Lieutenant Colonel Sukalit nga wa magsulob og bulletproof vest si Police Staff Sergeant Alinsog sanglit. Verification process pa lang ang iyang gihimo ug gikinahanglan dili mailhan umasayran sa subject ang ilang identity. Ako lang i-relay sa ato mga operatiba, really na to be relentless still. And i-intensify ang ato pag-fight sa illegal drugs nga dili tanin nila makapa-discourage, and rest assured nga ang hierarchy is naarami sa mga mulaban sa mga operatiba. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.